Girelieve na sa pwesto ang duha ka mapulis sa Salog, Zamboanga del Norte human gingong nagmaoy sa usa ka peryahan sa lungsod. Ani report ni Krisa Dapitan. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita kining duha ka pulis sulod sa peryahan sa Barangay Poblasyon Salog sa Zamboanga del Norte gabii niadtong Huwebes. Taod-taod. Ginatulisog sa usa ka pulis ang giingong tag-iya sa peryahan. Laki pang netizen kinsa nagvideo kanila niadtong tungura. Sumala sa netizen, nasuko matod pa ang pulis kay wala kunoy permit nga mag-operate ang maong peryahan. Tudlo siya, anak ko jud kayo ba na gito sila tag-iya kuan peryahan. Base sa mong gipangutanan nila, ngayo lagi daw niya. Gigamian ra jud siguro nang pating sukuha jud sila nga paundangon ng perya na. Suko po lang taga-perya kay anong paundangon man nga naman sila permit. Sa laing video, makita nga gisundo sa mga kaubanan ng duha ka pulis ug nasayrang mibalik na sa ilang estasyon. Nag-viral ang video sa duha ka pulis ug nakaabot na sa Police Provincial Office sa Zamboanga del Norte. Sumala sa ZDN-PPO, nasayrang naka-duty ang duha ka pulis ni atong higayuna o giingong hubog nga maoy posibleng hinungdan sa ilang pagmaoy sulod sa peryahan. Sumala sa Provincial Director sa ZDN-PPO, girelieve na ang duha ka pulis nga dunay ranggong patrolman ug Police Master Sergeant kinsa wala na una ginganlan sa otoridad samtang gipailawom na sa investigasyon. Gipaubos na sab sila sa restrictive custody. If there are evidence that will prove that they have committed disorderly conduct during that night, they will be administratively charged under the influence of alcohol while in the performance of duty. Hopefully, within this week, may file na nato ang administrative case against those involved. Hugot sab nga gikondena sa kapulisan ang gihimo sa duha ka pulis kinsa wala na mihatag og pahayag. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.